Efeso, nagapadayon ta sa Efeso, kapitulo 1, versikulo 13 ug 14. So kaning duha ka verse mga igsoon, no, sa dili pa ta magpalayon magampo na kita mga igsoon. Labing gamahan nga Dios, among amahan nga nasa langit, dalaygon ka Ginoo sa mga kinabuhi. Daghan kay salamat Ginoo Lord God sa imong gihimo kanamo karon nga gabion sa imong balang espiritu nga andam sa among kasing-kasing, sa among paghalad og awit, sa among mga pagampo, siya nagagiya, nagauban, ug naghatag kalampusan sa mga pagampo sa pagtudlo o pagtabang kanamo Ginoo. Ug mayan mo Lord sa among paghisgot sa imong buhing pulong, among pagampo man ang imong balang espiritu padayon nga magaministeryo, magapanalangin sa matag usa kanamo. Labi na ako Lord nga imong gamiton nga instrumento ni ining pagpaabot sa mensahe kanamong tanan. Salamat kay Dios imo Ginoo nga kining nga madungog namo karon. Lord, mo gid kining manamnam mapamalandungan nga kini imo gid nga buhing pulong o maghatag og dagkong tabang alang sa pagdasig kanamo sa espiritual. Lord, salamat kay Dios sa imong pagabuhaton. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. O mga igsoon, ang atong ang Efeso 1:13 paingon sa 14 nagkanayon ug mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, usa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. Sa mga igsoon, ang atong batbaton, atong tukion niini nga kagabhion mga igsoon. So simple nga illustration, no, mahitungod sa aduna mo koy kailang kapanuroy, no, og mga baligya, no. Kung utangon gani ang iyang baligya, gusto niya nga adunay partial payment, no. Katunga lang, no. Pero ang katunga sa ilang pautang na butang, no, bawi na ang puhunan og nakaginansya na gamay, no. Kung dili man siya mabayad or sayang kulang, dili na malkansi sila nga gapanuroy sa baligya, no. So kana lang akong simple nga illustration, pero sa Dios mga igsoon wala na tay puhunan. Gihatag sa Dios nga libre ato lang dawaton tuuhan si Ginoong Hesus, no. Adunay partial nga iyang gihatag, unya ang iyang partial di pud ta makaingon nga gamay, no. Kay ang iyang gihatag kanato partial dako kaayo, no. Dako kaayo kay mao man kana ang balaang espiritu, no. So iya pagid na nga i-full, no, di pareha sa nangutang nga walay siguro, no. Pero ang normal ang nagpautang naniguro na siyang daan. Pero dili siya sigurado nga i-full ang gisaad ni adtong nangutang kaniya. Pero sa Dios, iya pagid i-full. Aduna na siya partial pasiuna nga gihatag ang balang espiritu, iya pag yung i-full pag-abot sa iyang kabubuton sa panahon nga iyang gitakda, no. Ang iyang saad iya gyud tumanon kay ang Dios masaligan o maanon sa iyang saad, no. Di ba ta malipay ni ana mga igsoon, wala na tay puhunan, nakadawat na ta nga libre, giparsyalan pagyud og dako, no. Kung naay tawo nga maayo kayo mo tuman sa saad, di ba gaan kayo ang atong buot, taas kayo ang atong salig na nga tawanan, no, nga mobayad gayud siya na bisan tao lang siya. Okay? Na experience naman nato ang iyang gibuhat, no. What if kalit nga siya mamatay or kalit siya mausab, kalit siya mabalhin sa laing lugar, no, or kalit nga dili na siya makontak. Pero ang atong Dios, no, walay kamatayon, walay pagkausab, walay pagabalhin. Kusog kayo pirmi ang iyang signal. Muna sa atong mga pagampo, no, sa atong prayer, bisag asa, bisag unsang dapit, bisag unsang panginahanglan, bisag asa.
no? Kaya ang Dios na makadungog, no? Dili siya bungol, no? Dili mubuang ang kamot nga dili kaya mo tabang kanato mga isa. So sa atong nahisgutan sa previous kaya tuloy-tuloy naman na series man nato ni, no? Nagisguta sa kabubuton sa Dios, sa iyang grasya pinaagi kang Jesucristo ug siya ang angayang himayaon sa atong kinabuhi. No, karon ang atong title is ang saad sa Dios iyang gihatag. Kay sumpay man ang verse 13, no? Kasi pa yun ug mausab, no? Susama, pareha ra gyud, mao ra gyud, murabag kay nga nga. Hala mao ra gyud ako nadungog. Sa mao nga nagdungog sa susama, ug mausab kini ang midangat kaninyo. Miabot kanila ang unsa nadawat nila ang maayong balita, no? Ang maayong balita may tungod sa kabubuton sa Dios sa iyang grasya pinaagi kang Kristo Jesus, no? Ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo. Midangat kinaamay gigamit ang Dios nga magpadangat, no? Na ay gipadala, no? Magunsa man nga ingon ang pulo sa Ginoo ang tanan nga magsangpit sa ngalan maluwas, no? Pero saan man pagsangpit kung wala sila motuo. Kung saan man pagtuo, kung wala sila nakadungog. Kung saan man pagkadungog, kung wala'y nagwali. So naay gamit ang Dios aron mudangat kanila na ang mayong balita, ang matuod nga mayong balita sa kaluwasan, no? Naay gipadala, no? Mituo sila, kanakadungog sila sa mensahe. No? Na nasa Roma 10:13-15 akong gisgutan ganiha nga naay nagdala sa mensahe gisugo sa Dios, no? Mituo sila, mituo kamo kang Kristo, no? Sa atong gibasa sa kay nakadungog sila sa mensahe, nakadungog sila kay naay nagwali, naay nagwali kay naay gipadala. Willing ang Dios gayud na muluwas, di ba? Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. No? Tungod ni gipadala niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhi dayon. No? Willing kayo ang Dios nga muluwas kung willing po kaayo ang iyang gipadala, no? Kung willing po ang nakadungog natagan sa grasya sa Dios so dako gayog kahimuan, no? Importante kayo ang ang mga alagad sa Dios nga iyang ipadala, no? Sa panahon nga no, si Isaias, no? Ingon siya sa Ginoo, ako ang ipadala. Importante kayo nga naay alagad nga mo sanong gayod sa sugo sa Dios. Kung wala ang mga tao nga ipadala sa Dios, moabot kanato ang ebanghelyo, no? Ug ang moabot kung wala ka gipadala sa Dios ang mga tao nga matuto kanato, no? Mulambo ka kita sa espiritual. Sama na ako, no? Nagsugod ko sa wala, no? Hangtod nga na ay nag-share na ako, hangtod nga na ay nagmatuto na ako, no? So naa gayud ang gipadala nga willing pod kaayo nga mosunod mutuman sa Dios, no? So sama sa atong illustration, no? Mga sulat, mga unsa pa nga padala, kung wala ang mga tao nga gamiton, sama sa post office, sama sa LBC, no? Kung wala sila, dili moabot ang maong sulat o unsa pa nga butang, no? Pero kanang tanan mga igsoon, niabot ka na naay gigamit sa Dios, niabot ka na dito sa tao nga iyang gibutan nga maabtan sa grasya pinaagi kang Kristo Jesus, no? Ang Dios na mao gayod ang nagpadala, no? Nga dili kay ang tao iyang kabubuton dili ang Dios pagid gihapon ang naghatag giya aron ang tao moabot ang mensahe sa padalaan sa Dios. Ang ikaduhang Korinto 5:19 mao ay among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kagalingon. Ang Dios wala na mag-isip kanila sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Verse 20, busa niya kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayud ang mga naliupo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makiguli kamo
sa Dios. So ang Dios sama ang Dios sila gipadala ni Kristo alang sa katawhan nga masiguli ngadto sa Dios. Pero kabubuton sa Dios, grasya pagidihapon sa Dios, no? Sa adunay dako nga mando, dako nga komisyon, no? Dako nga Dios, no? So midangat kanila sila dito sa Efeso, kita pod midangat pod sa ato, no? Ug sa ubang tao, no? Ug ang mga taga Efeso wala na sila magmagahi, wala na nila kawanga ang grasya, no? Sa panahon nga miabot kanila, mituo sila kang Kristo, no? Mituo sila. Wala na nila paghahia ang ilang mga ulo, ang ilang kasing-kasing. Pero kabubuton gihapon sa Dios kay nagrasyahan sila. Kay nang tinuod ang tao spiritually dead, patay spiritually. So kinahanglan ang grasya mo mamuhat sa matag usa, no? Sa ikaduhang Korinto 6:1-2, busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himong kawang ang grasya sa Dios nga inyo nadawat kanang ingon ng Dios, gidungog ko kamo sa takna sa akong gikaymutan. Ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan, mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon mao ang adlaw sa kaluwasan, no? Ug ang taga Efeso wala na sila magahi, wala na nila kawangan ang grasya ug mituo sila kang Kristo. So muna ang saad sa Dios iyang ihatag sa mga mutuo kang Kristo, Jesus, no? Mituo sila kang Kristo, ang matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kanilang kaluwasan, no? Ano na ang unod sa ebanghelyo, ang unod sa gospel nga si Kristo Jesus namatay, gilubong o nabanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan, no? Sa mga mutuo kang Kristo, ang saad sa Dios iyang gihatag, no? Sa mga mutuo lang, ang wala mutuo, ang wala ang nagduha-duha dili makaangkon, no? Sa iyang saad niya gitagana, no? Sa through Jesus raman gyud ang tanan, no? Nabuhat ang tanan in him, for him, no? Siya ang kinabuhi ug kahayag, siya ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Gani sa Juan 1:16 gikan sa naginingapin niyang grasya kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. So grabe gid. Diha kang Kristo Jesus na. Sa verse 3, nagpanalangin ka nato sa tanang espirituhanong gasa sa langit. So, wala na tayong pangitaon pa, balik ko na ko. Ako nang naistorya kaninyo, kay serious man kini. Diha kang Jesus. Ano niya tanan? Package na tanan, ang previous na tanan. Diha kang kay Jesus, maangkon ang tanang kabulahanan, kapasayloan, dili na niya hinumduman ang atong mga sala, kaluwasan, secured na, walay makaagaw na anak. Ang kinabuhing walay katapusan, dili na ingon nga putol, no? Walay katapusan, lahos na, no? Walay ending, no? Pag yun nga, dawat na nimo kinabuhing walay katapusan, nakasala na po ka, dawato na po nimo balik, dili nga na, no? Maghatag kabaguhan, so mga madawat, niyadtong mituo kang Kristo Jesus sa kinasingkasing. Adunay kinabuhing walay katapusan, adunay maayong relasyon sa Dios. So, kang Jesus, ang tanan nato Panginoon na niya. Na mulang sa panahon ni Simon Pedro, no, sa dihang ang Ginoo tanan kaniya, no, kanila kamo padayon pa mong sa ako. Ang tubag ni Simon Pedro, Ginoo kinsa pa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Sa muna mga igsoon, ang mayong balita makahatag kahupayan, kalipay, buhing paglaom, no? Ginaaga ni magsangyaw sa mayong balita nga dili si Jesus, dili na kana ang matuod, no? Mingan sila nga ang Dios, gusto sa Dios nga enjoy life, no? Enjoy life, no? Samtang naatas kalibutan na lipay, na paglipay, na gigugmata sa Ginoo, no? Sa ang uban, no? Mutuo kang Kristo, apilan og good work, no? Kay lagi faith is dead without works, no? Pero dili sila makadirekta sa unang Korinto 15 diin dito naagayod gibalik-balik ang mahitungod sa
maayong balita sa kaluwasan. Si Kristo namatay, gilubong ug banhaw sumala sa naisulat sa kasulatan, no? Ang tanan na plano kabuton sa Dios by grace through faith ra gyud mga igsoon, no? By grace through faith, no? Ito kamo kang Kristo nga naghatag kaninyong kaluwasan, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagos paghatag kaninyo sa Espiritu Santo, no? Gihatag sa Dios, di ba? Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak, si Ginoong Hesus. Gihatag niya ang iyang balang espiritu sa atong gibasa karon, Efeso 1:13, no? Di ba ang ama, ang anak Dios, ang Espiritu Dios, sasama nga ang Dios mismo, ang iyang kagalingan mismo, iyang gitugyan alang kanato. Nga na kadako ang paghigugma sa Dios. Nang di gid pwede mausab ang John 3:16. Di na pwede nimo ingnon nga for God loved the world. Dili for God so loved the world that He gave His one and only Son. So ana yun mga iso, no? Ang paghatag sa Dios, pagtagad sa tao. Nga naka-special ang tao na binuhat, na gibuhat sa Dios, no? No? Sa muna ang iyang saad iyang gihatag ngadto sa tanan nga mutuo kang Kristo Jesus, ang balang espiritu mao ang madawat, no? Gipatik, no? Iyang gisilyo, iyang gipapuyo, no? Mao nay opera sa kasing-kasing sa atong naisgutan atong niagi mga igsoon. Ang espiritu maong pasalig nga madawat kay nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon tang iyang himaya. Sa verse 14, no? God's promise. Kita iya na pagmamay-ari nato sa Dios, kinsa may makaagaw kanato, di ba? Ingon si Kristo Jesus, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gyud sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanato. Gidugangan din sa verse 29, ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. So grabe gyud nga ang hold ang pag-cover sa Ginoo nga wa gyud makailog, no? Sama sa atong gi-illustrate nga adunay dakong sunog, no? Ang tao bisan sunog unsa may makita nga maayo pero inaay nga pud siya naglantaw giukay niya, no? Ug natingala siya nga naay mitingog nga piso, no? Dito di ay mga piso gikulban sa kabiran sa ilang inahan, ang inahan na pagtong sa sunog apan ang mga piso buhi, no? Ingana ka labaw pa ni ana, no? Na kaya ta proteksyonan sa Dios kay unsa giingon ni Ginoong Hesus, no? Siya nga kinabuhi magahatag og kinabuhi kanato. Ang amahan nga labaw sa tanan gamahanan mo amping kanato bisan sa unsang panghitabo, bisan ang kamatayon. Ang ingon ni Pablo sa Roma 8:38, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanako gikan sa iyang gugma. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ako lang ang ibang putol, no? Roma 8:38e 39b, no? Ang espiritu mao pasalig nga madawat gayud nato. Sure lagi gyud, no? Ang deposito, no? Guaranteeing our inheritance, no? Pasiuna partial patikim timaan nga madawat nato ang atong gilaoman. Wala lang siya magsaad, naa gayud iyang pauna nga atong masinati, no? Si Kristo mipuyo sa kalibutan aron tudloan ta sa pagkinabuhi ang kaymutan sa Dios, ang balahang espiritu sama sa mga tuyo nga naa sa atong sulod mausab ang katuyuan, no? Mutudlo, mugiya nga muliwat ta sa kinayahan ni Kristo Jesus. Muna Christ likeness, no? No? Ang ikaduhang Korinto 1:22, ug gipatikan kita niya timaan kita iya na ug gihatagan kita niya sa espiritu dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig sa kasing-kasing to gyud nga kasing-kasing nato malimbungon, no? Ang sa operasyon sa operahan ganing kasing-kasing kuyaw, no? Critical pinakasinter kayo, no? Apan mao girumbo sa Dios didto gyud niya
gibutang ang balang espiritu, no? Pagtimaan ka na nga kita yang gisagop, pagtimaan pagmatuod sa atong relasyon kaniya. Ug may bala nato nga naang bala ang espiritu sa kinabuhi kung makasinati ta mga kabag-uhan ug masuod nato maayo ang Dios, no? Kay mo ginaytinguha sa balang espiritu nga masuod ang Dios. Kay labing man na sila, ano, labing kan na ang Trinity sa mukunsad ang balang espiritu na adunay gahom na yun sa prayer nga ang gahom ang ihatag sa balang espiritu. So kinahanglan mga igsoon nga may bala nato ang kamahingdanon sa balang espiritu sa atong kinabuhi kay kana mo maghatag kanatong kaluwasan, pagkaalingkawas sa sala, makasinati tagabaguhan sa kinabuhi na sa tabang sa balang espiritu. Gamhanan siya nga kaya pausab bisan unsa ka bato kita sa una, no? Adunay siya ang gamiton sa Dios nga mabalik ang may relasyon nato ngadto sa Dios, no? Kung wala ang balang espiritu, dili ta makaangkon ni ana. Wala usab ang creation, no? Kay sa creation kabahin man ang balang espiritu sa pagbuhat sa Dios, no? Wala usay gahom sa pagsangyo, walay paglaom, walay kaluwasan, walay pagkabag-o, walay paagi sa pagkinabuhing balaan, no? Walay mga kastahanon, no? Ang kalibutan nga hawang walay itsura ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Sa Genesis sa pagbuhat sa Dios na ang balang espiritu. Sa Job ang espiritu sa Dios may nagbuhat kanako ug naghatag kanako kinabuhi, no? Sa ikaduhang Pedro 1:21 pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga may nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya busang inyong pagtuo paglawom anaa sa Dios. So na ang balang espiritu daghan tag makuha nga support verse nga mao kini ang gipadala sa Dios aron magtatabang kanato, no? Magtatabang siya mo ay maghisgot, magsaksi sa may tungod sa kinaiya sa Dios. So daghan ang atong kuha nga mga suporta may tungod sa balang espiritu, no? Dili lang pud nga espiritu lang siya, power, no? Naagid po siya persona atong mabasa sa mga sa mga support verse, na nga naagayod siya, naagayod siya kung unsa ang iyang persona, no? Ang iyang pagpaila nga naagid siya dili pwede nga amahan rag anak, no? Naagayod ang balang espiritu. Muna nagatuo kita nga aduna gayoy Trinity. Kay ang Trinity nagapanglihok na gihisgutan diha sa Biblia o nagapanglihok sa matag kinabuhi nato mga igsoon, no? Sa kabahin siya sa Trinidad naabot siya panghuna-una, no? Ug ang Dios nga nasa Roma 8:27 ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu kay ang espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala siyang kabutan. Kanang word nga naa siya panghuna-una kana po naa siya pagbati ang Roma 15:30 mga igsoon tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa gugma gihatag sa espiritu. So naapod si gugma, no? So naapod siya kabuto na sa tinguha na mupili pud siya mo plano. So naay mga suporta niya na mga igsoon na siya katakos sa paghigugma pagigsanurot, no? Siya ang mong pamatuod may tungod kang Kristo, may tungod sa Amahan. Siya ang mulihok mo pahayag mo padayag nga kanato mga igsoon. So daghan ang suporta nga kung nakuha nini sa verses sa Bible, no? Ug daghan pang mahatag ang balang espiritu sa matag usa kanato. Partial pa sa Dios, no? Pero dako kayo ang iyang gipartial kanato, no? Marka, silyo, panag-iya na ta sa Dios, pasiuna pa lang na ang kaalam atong maangkon, ang magtatabang kanato, mag-comfort kanato, ang magpadayag sa mga tinago sa Dios, no? Siya ang nagligon sa atong kinasuluran, no? Kinasulurang bahin. Siya ang nagadasig kanato sa panaghiusa sa panahon nga
makasala ta siya pud maghatag kanato guilt, no? Mabati nato nga muro mag kuan ang akong kinabuhi awang, no? Siya pod ang magpabati kanato niana mga igsoon. No? Siya ang nag-ampo usab sa mahitungod sa atong pagpakigbatok espiritual. So pasiuna pa lang mga igsoon apan atong kanunay hinumduman ang kamahinungdanon sa balang espiritu sa atong mga kinabuhi, no? Daygon tang himaya sa Dios aron dili masubo ang balang espiritu, magkinabuhi ta nga makapahimaya kaniya uban sa iyang tabang. Amen mga igsoon. Ug sa atong conclusion, busa angay magbalipayon ug mapasalamaton kita kay ang saad sa Dios iyan ang gihatag ug ato lang natagamtaman. Kay dili lang ang tanang tawo makadawat niini. Kadto lang mituo kang Kristo Jesus, no? Ang nakadawat sa balang espiritu. Pasiuna pa lang apan puno sa kabuhong sa panalangin espiritual. Di wala nila angkon sa mga profesional, tanang profesional, tanang nga kwartahan, na pipili lang sa mga mituo kang Kristo Jesus nakadawat sa balang espiritu. Partial pa lang apan makatagba o walay pagkahurot, no? Sama sa giingon ni Ginoong Hesus sa babae nga Samaritan, no? Kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios o kinsa kini nangayo kanimong tubig, mangayo kagayod unta kaniya og tubig, no? Nga naghatag sa kinabuhi. Apan ang mainom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan, no? Mahimong, no? Walay pagkahubas, no? Tuburan ang maangkon madawat kung tuuhan dawaton si Ginoong Hesus. Partial pa lang, no? Apan makahatag og kabuhong, no? Di ba ta malipay anak mga igsoon? So sa atong katapusan nga sa word nga gibasa, daygon ta ang himaya. Amen mga igsoon, daygon ta ang iyang himaya. Magampo ta. Labing gamahanan nga Dios, among amahan nga nasa langit. Salamat kay Dios nga usa kami nga espesyal nga imong gipili, Lord, nga nagrasyahan. Salamat sa imong ang kabubuton, Lord, nga usa kami sa imong gipili magrasyahan ug makabaton og pagtuo kang Kristo ug naangkon namo ang tanang panalangin ug adunay pasiuna nga naghatag usab og kabuhong sa among pagkinabuhi nahimong tuburan sa among kinabuhi mao ang balang espiritu. Tabangi kami nga maghinumdum sa among pagkinabuhi nga ang kamahinungdanon sa balang espiritu nga niya kanamo nga imong gibutang kay kinitimaan silyo nga kami imo na gyud ang Lord. Tabangi kami nga magkinabuhi nga maghatag sa imong kaymayaan dili kasub-anan. Salamat kay Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.